Bayom sa kuno. Bayom sa ba? Killer smile oh. Oh, killer smile. Oy. Oh. Ay pabuhat. Boss. Si Miko Kulapo, boss, diya boss nya. Tawagig balik si Miko Kulapo kay Burag Luya, nagluya. Nagluya warag wani kadimdim. Ha? Nakuangan? Ato na istoryahon mo sa kay ingkopisot kay sus ikargi makatabangan ni. Sige, istorya boss. Oh, ilon, balaw tawag balik. 5 pisot, ate koy. Gul anog naong ka. Puro nagluya. Parang di ko na magluya. Kantahan na sa ka. Ibalik niya kanta. Dito, tinijek-tingo ko. Oh. Agbihag tingo kay. Oy. Ridot ka mong tingo. Pagluman. Pagyabog tingo 5 pisot. Trabaho. Sambay ko ron. Wana ko trabaho. Agi-offer ko ng gabi. Oh. Di-contact pa niya balik sa daroy. Out of Caberes day, mau day. Wala pa tubag mi ko. Namay lang offer for, why problema? Nay nag-sponsor. Na-sponsor viewer, siyempre sikat naman ta. Dako sweldo mo. Dako premium. 2 kilo. Unsa ka na? Umok raman gyapon, why problema? Di ka balag kulang tagipon. Umok. Kaya. Oh, sa mga abilidad. Ano siya boto ni mo eh? 5 piso. Langsad na ba ko kutsiyal? Langsad kutsiyal. Miko. Okay ko no. Langsad ko kutsiyal. Oy. Kaya salig ni mo eh. Kaya kayo? Na. Unsa problema? Salig sa abilidad mo? Ano siya boto? Ano siya botar? 100,000 kabiyan ko ano eh? Plus offer 350. Nah, sus dahil ko 450,000 bro, happy million. 2 kilo na may pahurot. Basta luto lang. Apili lang ginasal. 2 kilo. Unsa ko na ipahurot? Andam na ba kuno ka? Bayom sa kuno. Bayom sa ba? Killer smile oh. Oh, killer smile. Oy. Oh. Ay pabuhat. Ya, pagkatapos. Lalo. Ino
kilo makaya ni mo. Ay, lola. Ikaw, masay borot niya. 2 kilo. Unsa ko na iporot? 2 kilo. Unsa man to? Ginalan, ipakaon ako nga dagalan ko guras lang. Ah. Makao na. Loko di. Kasi no, ipakilaw man. Ako mas hapit half million oy. 450,000 kay ang 350 nga offer nga namin sponsor pod nga 100 naigo siya 450,000 pero problema 2 ka kilo makaya ba na to hurot ha kay inang ko bisot sa di makaya na Tugalan ko na pero dihatag ko saban time nga 15 minutes. 15 minutes 2 ka kilo ng limato kaya na to Tugalan ko na basta luto lang nga libatok. 15 minutes ang akong tagal. 15 payag ipakilaw 15 minutes. lagi payag ipakilaw ba Ang kilaw na nakumbuhi. mulihok siguro sila amigo no Ay, tiyan kung liyok na oy basta din mo sapon. iya kaya dili Basta dako katidad, paong ko na 15 minutes. 15 minutes 15 minutes ya buhi Oh, buhay na. 15 minutes na. Pabuta sa oras na. Ako dahil luwa. ay luwa tunlon mo na Doon na mabuhi ba na. Yawa, kumba, tiyan ako. 15 minutes kaya Oh. sige Ako rin luwa. Di, kanon gani 2 ka kilo Oh, kano lagi, usapon ako. oh Babay, grabe yung abilidad mo, Igoy. Thanks for watching Idle Play Star TV.